Numeros 15. Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga inigabot ninyo sa yuta nga inyong puy-an nga ihatag kaninyo. Maghalad kamo alang sa Ginoo og halad nga sunugon gikan sa inyong kahayupan. Himuon kini ingon nga usa ka pagtuman sa usa ka panaad o kinabubuton nga halad o halad sa panahon sa mga kasalulugan. Himua kini ingon nga makapahimuot nga kahumot alang sa Ginoo. Ug ang magdalag halad kinahanglang maghalad usab ngadto sa Ginoo og halad nga pagkaon tunga sa gantang sa labing maayong harina nga gimasa sa usa ka litro nga lana ug bino nga usa ka litro ingon nga halad nga ilimnon. Andama kini og ipauban sa bisan unsang mananap nga inyong ihalad. Kung turong karnero ang ihalad, paghalad og pagkaon nga usa ka gantang sa labing maayong harina nga gimasa sa usa og tunga ka litrong lana. Ug uban niini ang halad nga ilimnon nga usa og tunga ka litrong bino ingon nga humot nga halad alang sa Ginoo. Ug kun maghalad ka og turong baka nga sunugon aron pagtuman sa usa ka panaad o ingon nga halad sa pakigdait, pauban ni kinig halad nga pagkaon nga usag tunga ka gantang sa labing maayong harina nga gimasa uban sa duha ka litrong lana. Paghalad usab og ilimnon nga duha ka litrong bino ingon nga humot nga halad alang sa Ginoo. Mao kini ang ipauban sa paghalad sa matag turong baka or karnero o nating karnero o nating kanding. Buhata kini sa matag usa sumala sa gidaghanon sa inyong andamon. Ang tanang lumad nga lumulupyo kinahanglang magbuhat niining mga butanga sumala niining pagiha diha sa ilang paghalad ug halad nga sunugonon aron paghatag og kahumot nga makapahimuot sa Ginoo. Ug kun may usa kalangyaw nga nagpuyo uban kaninyo ug buot siyang mohalad og halad nga sunugon aron paghatag og kahumot nga makapahimuot sa Ginoo, kinahanglang mosunod siya sa inyong buhaton. Maorang mga lagdaa ang tumano ninyo ug sa langyaw nga nagpuyo uban kaninyo. Mga lagda kini nga walay katapusan alang sa tanan ninyong kaliwatan. Kay ang usa ka langyaw sama ra kaninyo sa atubangan sa Ginoo. Ang maong balaod ug tulumanon kinahanglan tumano ninyo ug sa mga langyaw nga motipon kaninyo pagpuyo. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita inig-abot ninyo sa yuta diin adto ko kamo dad-a. Pagdala kamog halad ngadto sa Ginoo inigkaon ninyo sa abot sa maong yuta. Sa una ninyong minasang harina ihalad ang unang pan ingon nga usa ka halad gikan sa giukanan. Sa una ninyong minasam paghatag ngadto sa Ginoo og usa ka halad ingon niini ang buhaton sa tanang kaliwatan. Apan pananglit adunay dili makatuman niining kasuguan nga gihatag sa Ginoo kang Moises aron tumanon gayud karon og sa umaabot nga mga kaliwatan ug kun dili tinuyo ang wala pagtuman niini tungod sa pagpasagad sa katawhan. Ang buhaton nila mao ang paghalad og usa ka turong baka ingon nga halad sinunog nga maghatag og kahumot nga kahimut-an sa Ginoo. Uban niini maghalad usab sila pagkaon og ilimnon sumala sa tulumanon ug usa ka laking kanding ingon nga halad tungod sa sala. Unya ang pari maghimog seremonya sa pagpapasasala alang sa tanang katawhan sa Israel. O pasayloon sila kay usaman kadto kasayop
Og nakahalad naman sila ngadto sa Ginoo, og halad sinunog og halad alang sa sala tungod sa ilang sayop. Pasaluon ang katawhan sa Israel, ingon man ang langyaw nga nagpuyo uban kaninyo, kay ang tanang lumulupyo nahiapil man sa maong sayop. Kung ang usa ka tawo makasala nga wala tuyua, maghalad siyag bayi nga kanding nga nagpanuigon og usa ka tuig, ingon nga halad tungod sa sala. Ug ang pari maghimog seremonya sa pagpaka sa sala at tubangan sa Ginoo alang sa tawo nga nakahimong sayop nga dili tinuyo, ug ang maong tawo pasaluon sa iyang sala. May usa lamang kabalaod alang kang bisan kinsa nga makasala, ug bisan unsa nga dili tinuyo, lumad man siya nga Israelita o usa ba hinuon kalangyaw nga nagpuyo, tipon kaninyo. Apan ang tawo nga makasala nga tinuyo, lumad man siya nga Israelita o usa ka langyaw, nagpasipala sa Ginoo, ug ang maong tawo kinahanglang patyon. Tungod kay salikway man niya ang pulong sa Ginoo o gilapas ang iyang sugo, ang maong tawo patyon gayod. Siya ra ang nakaingon sa iyang kaugalingong kamatayon. Samtang diha sa kamingawan, ang katawhan sa Israel nakakita sila tawo nga nangahoy panahon sa adlaw igpapahulay. Gidala siya sa mga nakakita kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron ug sa tibok katawhan sa Israel. Gibilanggo nila siya kay wala man sila makasiguro kung unsa gayud ang angay nilang himuon kaniya. Ug ang Ginoo mingon kang Moises, kinahanglan nga patyon ang maong tawo. Batuon siya sa tanang katawhan didto sa gawa sa kampo. Gidala siya sa katawhan dito sa gawa sa kampo ug gibato nila siya hangtod nga namatay sumala sa sugo sa Ginoo. Miingon ang Ginoo kang Moises, sultihi ang mga Israelita ug sugua sila sa pagbuhat og mga borlas sa sidsid sa ilang bisti ug pabutangig hilo nga asul ang matag borlas. Ingon niini ang buhaton sa tanang kaliwatan. Ang borlas may inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo ug makatuman niini. Tungod niini, dili kamo magtuman sa inyong gusto ug magpatuyang sa kahilayan. Busa kinahanglang hinumduman ninyo o tumanon ang akong kasuguan o pagbalaan kamo alang sa inyong Diyos. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron mahimo nga inyong Diyos. Ako mao ang Ginoo.